Oh. A few moments later. Hi guys, good morning. Mapayahang pag-uli gikan sa pa ng labako. Bako sa mga labhanon. Grabe yung daghana nakaadyo. Once a week na lamang ko makalaba dari guys, kada Sabado na laman. So hanggang siguro og laba ilahang mga uniform sa mga kuyas, mga uniform sa mga chikiting dari. Darate nakuha na namo gahapon ang inyong gipadana mo. Yeah. Para sa bintana og sa portahan. Salamat kaadyo. Yan na, nakuha na namo gahapon ni Kim Kim. Salamat sa Ginoo nakuha namo sa way mga kakulian. Thank you kaadyo Lord. Ug labi na nila sa ate nga nas Ohio USA. Salamat kaadyo ninyo te. Daghan-daghan kaadyo salamat ninyo. Karong adlaw guys amo nang adtuon agatong mo kuan sa bintana, mutaod sa alis bintana. Taod sa samin. Taod sa among bintana guys. Sa pati ang portahan, mupalit mi karon. Daghan ka dun salamat. Daghan ka dun salamat nila Ate Christine, Ate Jo, and Ate Patsy, Ate Annie, and Ate Venus. Daghan ka dun salamat sa mga ate nga naa sa Ohio USA. Sa inyong i-share nga blessings nga dako sa kaadyo para sa among bintana ug sa portahan. Maalihan na gajud, matauran na gajud guys. Unsa matauran na gajud dagamong portahan ug bintana. Tagad sa ilahang gi kanang share nga blessings gikan nila sa ate nga naa sa Ohio USA. Daghan kadtong salamat ninyong tanante kay ba na mo unsa ka kuan grabe jud. Lipay kasi ko kaadyo nga matauran na. So na karong adlaw guys, matumi karon sa kuan ubay kay mopalit mi uportahan anza mo agipon mi dadto sa katong sa samin ginganha naman to guys kuan na nila gi sukdan na. So pangadyo nila og kuan 26 pa no 26 sa amo laging ingnan nga basin og napay hanjo. Grabe di pud nila panjoon guys. Okay aportahan pod kada usa sa portahan guys kay nakapangutanaw naman may tag 5,000 kada usa sa agjam motoy tag pila agjam pa 18. So agjam pod guys nagkantidad si og tag 18 ag usa kay nanganbas na lagi mi nangutan-ngutan na mi ba kay muli ito anam-anaman na mo og ang mga tigum-tiguman sa kaloy sa Ginoo na mga gamit agatang Ginoo nga mga binuhat nga gani nga mo share og blessings nga kung magdahom nga naingani nga moabot na mo katagaan mig kuan nga aron mahuman aga mo ang kuan guys nga portahan o bintana aron man tawang makabalhin mi dadto. So malagi may kuan lagi gahang pagtuo gani guys makabalhin mi to sunod tuig kay gamo lagi hinahinay na magtigom. So kaloy sa Ginoo tara ilaming gi kuan nila sa ate ilaming gi tabangan nga matauran to bintana o portahan. Daghan kadtong salamat ninyong tanante. God bless ug amping mo kanunay diha sa Ohio USA. So karon guys, uban mi ninyo karon guys amang lakaw karong adlaw. Oh, see you there. Manudlay sa ako guys. Kita-kits sa tanan to. So kani guys is kantidad ni og 39,000 kapin. Kanila. Salamat kadto danhite. Daghan kadtong salamat ninyong tanante. God bless. Ate Christine, Ate Jo, Ate Patsy, Ate Annie, and Ate Venus. Daghan kadtong salamat ninyong tanan. God bless ug amping mo kanunay diha sa Ohio USA. Amping mo sa inyong tibok pamilya. God bless and more blessings pa nga mo balik diha ninyong tanante. I love you all. Amping mo kanunay. Sa karon guys manglakaw na mi. Kay moto na mi sa pagabril ron. Naman ako glaba. Salamat sa Ginoo. Pero to pa uban. Harang gitunga guys kay import hanggi labhan og ang gilabhan kasi og kuan ang mga uniform nila. So kita-kits na naman tayo guys sa mga tuan. Banimi ninyo. Kaya excited ako. Salamat kaadyo Lord. A few moments later. Okay na nagsukod.
Diyan na kami. Marami polis. Labing ko kung magpanyot to. Okay, sige. Salamat. Sa mi. Sana guys, nahuman na magbayad. Thank you Kaadyo. So, moditso na mi ubay nga mapalit mi uportahan. Then, I've been nidarides ko sa Libres Aluminum Glass and Services. Brandes ubay. Audias Juan, ilang brandes Alicia. Ubay nung ninuon ha? Ano man? Okay. Mga tang na may ugsak dyan padung sa ubay. Ha? Asa man day ka? Asa may musak dyan? Anira? Asa man tabi to? O na, amo na kadsang na bayaran agsamin. Salamat ka adyo ninsong tanante. Na guys, so agilhang koan tansya mga Merkulis na nila matauran kay mag-asimbol pa man day sila daan di man day ingon nga karon bayran sa karon pud daw tauran di ay i-asimbol pa din nila guys. Sa ilahan naman tong gikuan naman to nilang sukod has. Ito lang man nagipasukdan has mga niaging sima naman siguro to isukdan na to nila so to ana paano na ilan ang asimbulan daan. So, salamat ka adto te. God bless din tanan. As Ilya og kuan Korean ng gamay, no guys. Murag bakasyonista ning bataan ning gamatoy. Pagka ubi kay init be. Ako sakay na mi adong ubay. Okay. Right, so kadong na mi ubay guys. Going to Ubay. Sibog lang. Sakay niya gamang bata padung sa Ubay. Isa lang ka guys. Kung manaag sa amin sa karon portahan ito. Pero di na magduglig lakaw. Mangdakpon rong adlaw rong human. Mas mapag-April ang kauban. Guys, di na miss Ubay sa CRU. So, wali sa Papa Gabriel dari og. Okay. Mangita mi dari portahan guys. Baga pa? Baga? Mahal. Hindi lis Papa Gabriel dari Marine kay among ipagama nga. Among ipagama ang tag ang guys kanang naay katri. So tumis ibabaw kay toma na to ilang mga portahan ni pamutang ngan tong kari intay nga ri pa kabag-a di pila ka ni nga nakabag-abang sa kuan Marine nga nakabag-a si jan kay mong ipahimo nga higdaanan mo ipahimong katri ba nay daghan dari di mo ta na midanaan sa so guys di ada dari mga ilang mga portahan nara ang mga portahan na guys dahil lang mga portahan parang naghanak ka adyo depende sa klase na mahalon, na bratuhon ano nagklase ang ilahang portahan dari hindot okay guys na nice guys. Ano guys, milit mi dari portahan.
So, ito namin napilian si Papa Gabriel. Amo nang abayaran karon tataod. Amo na mo pakitan puhunog sa isang porma. Surprise na sa isang porma. Na nag-jam, namili si Papa Gabriel sa jam. Manay sari lang maportahan. Manindo. May tag 5,875 porma. So, ito namin napili. Na namin napili si Papa Gabriel, Diyan yung pili na to. Sa main door o dito sa mga likod. Na palit po may varnish ka mo na varnishan na dyan. So po makakita na mo guys, di na mo ipakita sa porma karon. Kaya ram pong napay pan ba? Patriling. Char. Patriling day guys. So para tong up ko anan pohon. Video ra ko pohon na to guys. Nairaghan na rin lang mga portahan guys, mga lagmi. Mga lagmi ka do. Sa kari. Nangarasa na sa pag-abri sa mga portahanan. Ha? Ano ka bo? Pag hinay kayo, bagatra ba? Riya kayo, dali day. Daghang mga nindot ka sa portahan dari guys. Daghang mga nindot nga portahan. Ano na guys. May na may ugjam. Saan ikaw dyan? Sulit ya mo na sir. Monitored ko 2099. Nagbusmail ka pinag-jam. Ito to, pila to. Dapat pag-sibil natin dito eh. Sa 5. So, di na guys. Kapili na sa Papa Gabriel. Si Zana milis mga portahan. So, pohon na makakita na mo guys. Doon sa mga porma na mga portahan na. Kaya di sa nidya ipakuan kaya sa pangunong kuluran. Yung tricycle ba? Oo, ako bala. Motor na siya. Oo. Okay, ako naway kayo lang. Ang ibinawangan guys. Ang higing na mag-lock. Duro may padong alisya. Yeah, siguro. Ah, Ngita may datong bisagra guys. Kaya di man matao dagat ang portahan. Huwag tayo bisagra. So, ganhang na dyan natag bisagra. No? Ngita tag bisagra. pre, apring bird, paling sa putol gardinos 1 na 20 pre. Ano guys, sa kapili na pan may doorknob o bisagra. Guys, ang bayad na. Dari na lang rin para madala. Oh. Ako ba na sila? Buka na sa kung may valve yun o bago. Guys, yan na karga na dati. So, pohon, makakita ra mo kung saan ni purma na ni. Nalakalit pa minutes so kuan doorknob o sagra o doorknob. So, na yung nakakapilian na rin sa bayo guys. Mga ligsa. Ay, barato na may barato. At may mahal. Depende sa budget nga pang after. Lang na may uli. So, may tricycle. Matang kamay ka po na padong na may uli guys. Paksaw may uguan tricycle. May panahon mo eh. Natubo na gamang batang pati. Ito na yan? Ha? Ito na yan? A few moments later. Abot na bidaris bye guys. Ihatid na las Papa Gabriel at puportahan. Dito na bidaris Kim Kim. Yan natug si Kim Kim.
So pohon guys, inig tao dadto makakita ra mo. Kakita ra mo guys ug sa isang porma sa portahan nga among gi pili ni Papa Gabriel. So ning pili dyan to si Papa Gabriel din pili sa main door dito, main door ug dari sa back door. So duha to ka buok guys. So pinili itong Papa Gabriel sa auto may merkado nga mapalit may barnis. Among barnisan kay aron di si sama kuan ba mga kuan mananap. Kalahira ba dyan yung kalang pinalit dito nga portahan. Pero nindot mo po siya guys, kaya baga mo po siya. Pohon makakita na mo ugod sa isang porma. So, nindot dyan siya. Wasa na ipakita ni Jorong na patrailing ba? Wasa na mo ipakita ni Jorong kay patrailing sa porma. So, dera Miss Bay guys, salamat sa Ginoo kasipte among biyahe pagpadong o pagpauli. Thank you Lord. Ja, to na bayran na po na mga sa amin. So, nadaan na mo 25. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Thank you so much kaadyo nila sa ate. Daghan-daghan ka dun salamat. Injun tanante. Kuana. Makuana na puhon na mga bye guys. Hapit na kadyo. Thank you Lord. Ug daghan ka dun salamat nila sa ate nga wa jud magduha-duha sila og share sa ilahang mga blessings dari namo nga wa jud mi mag-expect guys nga naa sila nga maabot sa mga kinabuhi nga inani tabangan mi nila kay gaho lagi katong sa kuan pa nga mahinay-hinay na mo lagi padadyon aga mang bay. So manin jud ko nga masid bahala na mga sunod tuig. So mo na ingin gid ko Lord ikaw na jud bahala na mo ug sa mi tama nagamang paningkamot para lamang din mahumaning amang bay. So kaloy sa Ginoo guys, nadya sa mga gipanggamit nga mga person nga mahatagan o katumanan ang tanan namang kanang kuan aron mahuman aga mo ang bay puhon. So mo na sila sa ating moining tabang namo daghan ka jud salamat ninjon tanan. Daghan ka jud kadtong salamat ninjon tanante. Grabe ka jud na wa jay kabutang asang kalipay sa tinuod laman jud guys. Grabe wa ko mag-expect gazud nga nay ingani nga mo abot namo kay gaha lagi ningan gazud ko sang kaugalingan nga Lord amagazang hinahinadan og human agway kay asa balagi may mga dagkang kita nga ngani ginagmay ra good po naman kuan sa amang kita sa Papa Gabriel igo-igo ra pas mga kinahanglan sa mga anak. So kung magdahom nga ngani ni abot sila sa atin na nga ilahaming tabangan para makabalhin mi dito puhon. So excited na ko guys na excited na mi guys labi naghang mga chikiting labi na po sila sa atin excited mi tanan nga kami makabalhin mi dito puhon kaluyan sa Ginoo. So asa na ba jud pa do nga mo na man gajud ni makabalhin na man gajud mi guys kay nanay portahan na napoy alis bintana. So matong pang kim-kim di nakaagi agwak-wak ma sa bintana. So grabe jud makahila ko maghina-hina nga naingani ba wa ko magdahom nga naingani jud nga moabot na nga wa magduha-duha sila og tabang na mo og suporta. Salamat kadto ninjon tanante and God bless og amping mo kanunay diha te sa Ohio USA. Agaha jud kanunay ampo sa Ginoo nga hatagan mo kanunay og maadtong panglawas kamong tanante diha sa Ohio USA labi na sa injohang kada adlaw nga trabaho diha. Amping mo kanunay. God bless and we love you always. Puhon guys makakita ra mo o mahangmana og kuan to. Ginoo ko di gid ko katuo guys antod karon. Grabe. Di ko katuo nga nanay nga na ba. Di ko katuo. Pero na naman jud. Nanagad salamat ka adto Lord. Kaning tanan guys gikas katasan. Salamat ka adto Lord. Og kanin jote God bless. Amping mo kanunay diha and we love you. Og sa tanan pa namang mga viewers daghan kadtong salamat ninjong tanan guys inyong pag-uban na kada adlaw sa mga daily vlog. Daghan kadtong salamat pud sa inyong pag-uban na sa mga daily vlog. God bless og amping tang tanan guys. We love you. Amping mo tanante. Bye bye and see you tomorrow guys sa among another vlog.